Mga kapuso, kung ganahan nga magpalahi o magpalayo sa kasaba sa syudad, anay lugar nga hamugaway kayo. Gawas sa dagat ug asa ka pa gustong magtabisaw karon sa tinginit, maayo usab tingali nga magpabukid una kita. Kung asa mo gimik og asa, kung asa kining imong islaha, tara na mga kapuso, manlaag ta pinaagi ni ining report. Kinsay magdahom nga sa usa ka tago nga lugar, musugat kanimo kining haruhay kaayong dapit. Sa entrada pa lang, klaro na kaayo nga health and environment friendly kini. Wapay labot sa plantasyon sa dragon fruit nga nagsilbing pangbukas atraksyon. Sa ektaryang luna, adunay usa ka resort nga wa pa mahuman apan gihatagan kami og kahigayunan nga malili kini. Hayahay kaayo ang lugar. Hamugaway pagyud kay presko kaayo ang hangin. Nagatubang pagyud kini sa Picas Isla sa Camotes nga mao ang lungsod sa Pilar. Makaingon ka nga unique ang lugar kay lahi ang porma sa matag kwarto. Kung ang dome lang ang imong tan-awon, murag wa ka sa Pilipinas. Apan nahibaw ba mo nga nahimutang kini sa taas nga bahin sa katapusang barangay sa lungsod sa Puro sa Camotes. Layo-layo gyud hinuon apan sulit man usab ang imong suroy kay hindot man ang imong maabtan. May swimming pool pa nga makadugang sa imong pag-relax-relax. Matod sa foreman nga si Metodio Vallejos o sinaligan usab sa tag-iya nga mong usa ka tuig na ang pagtrabaho ug pag-ugmad sa lugar. Gawas nga mapanindot ug maila usab ang gamay nga barangay sa Daan Pas, nakatabang usab kaayo sa mga residente. Daghan mong trabahante diri. Kaming taga Cebu, 5. Almost taga diri dagan. Aso nakatabang din sa panginabuhian. Ang mga tao itaw dali. Lisod man kay pwede lang mga bitaw. Pangwarta. So nakatabang din siya sa mga tao diri nga naagi siya trabaho. Mga kapuso, unsa pa inyong gilangayan? Usa lang kana sa mga lugar nga angay ninyong bisitahon. Busa, laag na, magpahayahay, magpabugnaw, labaw sa tanan, mag-enjoy kay summer pa. Chalo Valiana, Palitang Bisdak.